Hello, pre. Tabangi ko, be. Naunsa man ka, pre? Natrap lagi ko diri sa balay sa kong kabit, pre. What? Ni kalitra mag-abot ang yambana nga army, oy. Na, patay jud ka diha ron, pre. Ikaw, manggod, pre. Paingon-ingon, manggod kang mas nindot o yabo ng minyo. Kay ba nara ang kompetensya kaysa sa dagat? Unya, ako pa imong basulon ron. Mao ganing tabangi ko. Ug unsay ngayon akong buhaton. Aron di ko mapusila na ning army ni yambana. Aw, sayon ra na. Unsaon man pod? Aw, ang imong buhaton, mo hinahini ra kag gamang payon sa gawas. Dayon, Aw, mo kanta kag bayang magiliw, aron safety. pagtarong diha, pre, oy. Unsaon gud pa ka safety? Ug madunggan ko sa army nga nagkanta-kanta. Ay, safety lagi ka. Kay bawal man na silang mulihok kung makadungog ka na kantaha. Ay! Ay, naa na day kay anak inday floor? O, taon na. Panglima na dyan yung taon eh. Ay, pagkapaspas ka. Ay, unsaon manang. Nga manyakis man kayo nga akong bana. Ay, pag-control mo day, oy. Naglibog palagi ko gunsaya ngayon among i-control nang. Kayong mag-pills ko, malipong man ko, oy. Nga, ingon ana, sad ko sa una day. Mautong, nag-ayode na lang jud taon ko ato. Ayudi? Unsa may meaning anak nang? Ay, ayode god. Inigotog, dagan. Happy birthday diha, tita. Kinsa man ka dong? Ako man bitaw tong uyab si mong anak. Kun mauna, pagkadagan ko na uyab sa kong anak. Oh, ikatulo naman ka dong? Mao ba day, tita? Oh. Lain na des mong anak, oy. Gilumpong naman na ime. Kuan, kanang, ayun ka problema, anabahina. Ako na lang uyab ba? Ha? Total? Wala man, pagkoy ba na? Ay,